patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko o pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gigan dinhi sa GMA Davao Complex. Gingong nalambigit sa pagkidnap sa Italianong pari nga si Father Giancarlo Bossi niadtong tuig 2007 patay sa engkwentro sa Zamboanga City. Patay sa operasyon sa kapulisan sa sundalo sa Zamboanga City ang giingong miyembro sa kidnap for ransom group diyang gisilbi sa otoridad ang arrest warrant ini sa sitio Sahaya, Barangay Mampang. Nisukol kuno ang suspect nga si Samad Awang alias Ahmad Jamad gamit ang caliber 45 nga pusil. Hinungdan nga giposil siya sa operatiba. Ang suspect doon ay kasong serious illegal detention, kidnapping ug hostage taking. Usa siya sa responsable sa pagdagit kang Father Giancarlo Bossi, ang Italianong pari kinsa gidagit sa Abu Sayyaf sa Payaw sa Buanga Sibugay niadtong 2007. Nalambigit sab siya sa pagpangdagit kang Joel Endino sa Ipil sa Buanga Sibugay niadtong 2011 ug a teacher nga si Cathy Kasipong niadtong 2013. Usa ka locally stranded individual patay human matud pa miambak sa ambulansya diyang ihatod sa pasilidad sa Bislig City, Surigao del Sur. Samtang sa Agusan del Sur, babae gipusil patay. Ani airport ni Argil Relator. Patay ang usa ka 26 anyos nga locally stranded individual o LSI nga si Lani Taray. Human kuno kini miambak sa ambulansyang gisakyan niini sa National Highway sa Barangay Maharlika sa Bislig City. Sumala sa driver sa ambulansya nga si J. Riz Garrido nga ihatod unta nila ang biktima sa usa ka pasilidad sa Bislig dihang wala kuno niya nabantayan nga wala na kini sa sakyanan. Mibalik sila sa agi ug ilang napalgang nagbuyod ang lawas sa biktima sa kalsada sa Barangay Maharlika. Nadala pa sa ospital ang biktima apan dead on arrival kini. Gikustudiya una sa kapulisan ang driver sa ambulansya alang sa dugang investigasyon. Samtang sa San Francisco, Agusan del Sur, patay ang usa ka babae nga nailhang si Genevieve Busico, human gipusil sa wala mahiling suspects sa ngit-ngityabahin sa Pilot Elementary School sa Barangay 2. Pauli na unta ang biktima sa ilang balay sa Barangay 7 sakay sa iyang motorsiklo. Diyang kalit kuno mibuto ang armadong suspect dayon pusil kaniya sa likod sa iyang ulo. Parayon pang ginaimbestigahan sa kapulisan ang maong hitabo. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Alang sa mga dunay planong mameke ug mubuhat og ubang kalapasan kalabot sa Davao QR, posibleng mapriso ang muhimo nini. Ani report ni Sheila Vergara Rubio.
Prisuhon o pamultahon ang individual ug establisemento nga dunay violation sa mandatory Safe Davao QR o DQR code. Kini human giaprubahan sa Davao City Council sa third and final reading ang ordinansa alang niini atol sa ilang sesyon niadtong Lunes. Subay sa mga ordinansa, pamultahon ug arestohon ang individual, residente man o dili sa Davao City ug mga establisemento nga dunay kalapasan. Kini sama sa paggamit sa DQR alang sa non-essential movements, pagpahulam o pagpagamit sa DQR ngadto sa uban, pagbaton og peke nga DQR, paggamit sa cancel DQR ug pagdumili sa pagpresenta sa DQR alang sa scanning ug inspection. Masilutan usab ang mamameke og ID, peke nga birth certificate, peke nga business registration number, paggamit og importanteng dokumento sa laing tawo aron lang makarehistro sa DQR, paghimo o pagbaligi og peke nga ID aron lang makarehistro sa DQR, paghilabot sa DQR system o paggamit sa identity sa ubang tao. Ang mga masakpan magmulta og 500 pesos alang sa first offense, 1,000 pesos alang sa second offense, ug 1,500 pesos o pagkapriso sulod sa usa ka bulan alang sa third offense. Ang mga violator isyuhan og citation ticket sa mga personay sa barangay, Davao City Police Office, Task Force Davao ug ban pa nga authorized enforcers. Samtang ang establisemento nga malambigit sa tampering ug hacking sa online link sa Safe Davao QR code, pasakahan og kaso nga pagsupak sa RA 10175 kun Cybercrime Prevention Act of 2012 ug Republic Act 10173 kun Data Privacy Act. Ug kung ang violator sa ka-public officer o empleyado sa gobyerno mamahimong mag-atubang kini og kaso nga administration base sa Local Government Code of 1991 kon Civil Service Law. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Usa ka KTV bar sa Cagayan de Oro City ang gipasirad-an human nakalapas sa quarantine protocols. Gimanduan sa otoridad ang temporaryong pagpasirado sa mga KTV bar kay bawal pa mga abli ang matang sa negosyo sa karon. Samtang pipila ka mga Cagayanon ang naisyuhan og ordinance violation receipt tungod kay nag-inom sulod sa mga kananan bisan lapas na sa curfew hours. Nagpaymang na otoridad sa mga nanag-iya og establishmento nga ipaskil ang ilang business permits ug sundon ang health protocols. Mga kapuso, magsugod na ang Christmas break sa mga estudyante. Pusa, dunay pahimang noong DepEd ngadto sa mga magtutudlo kalabot sa naandang Christmas parties. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Piyar kung gimingaw man nga magkita ay ang mga maestra kuyog sa ilang mga estudyante, nagpahinumdum ang DepEd 11 nga likayan gayud ang pagtapok-tapok sama si Christmas party, inay itugot ang virtual Christmas party. Ugma December 12 ang gitaganang adlaw sa Department of Education nga opisyal nga pagsugod sa Christmas break sa mga estudyante. Busa, gilaraw nga karong adlaw natapos na ang tanan sa paghatag og school activity ingon man pag-answer sa mga module. Well, ang modules nato sa pagkakaroon, natapos naman tong first grading period, no? Ang kasagaran na lang karon gipang distribute are the summative test and the performance tests. We will be distributing the modules pagbalik sa mga bata. January 4, 2021 usab gitakda ang pagbalik sa klase. Sanglit dunay pandemya ug pinasahi ang sistema karon sa pagklase. Gilaraw nga matuman gihapon ang required number of days sa pagpahigayon sa klase. Busa mulungtad kini kutob Hunyo. Sigon sa DepEd nga karong mag-Christmas break kanus panahon sab sa pagpahigayon og Christmas party. Nanawagan ang DepEd sa mga maestra nga dili gayud magtapok-tapok. Hinoon, dili nila didan ang mga gisugyot nga pagpahigayon og virtual Christmas party. Din magkitaay na lang online, dungan sa pagkaon o paghatagay og regalo. Wala ta magdahom nga dunay mahitabo ngayon niana. Others are stating that they will go virtual. Well, okay ra na, basta virtual. Pero unsaon na pagpahiluna, well, that will be dependent sa mga involved. Riyan kining virtual nga Christmas party no, dili lamang sa mga eskwelahan pwedeng himuon karon kun dili bisan sa managparyente pwede usab maghimo aning virtual Christmas party aron makalikay sa pagtigom-tigom karong delikado ang panahon sa COVID-19. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Gipasalamatan sa Department of Tourism Region 9 ang mga local government units sa Zamboanga Peninsula sa ilang pagpaningkamot nga magmuntar og Christmas displays bisa na sa pandemya.
Bisan walay turista ug dili makabiyahe sa nagkadiyang lugar tungod sa regional border checkpoints, nagmuntar gihapon ang mga LGU og Christmas displaying atraksyon sa ilang mga residente. Agaw pansin ang colorful nga tunnel of lights sa tulay sa Isabela City sa Basilan. Puno sab og Christmas lights ang ilang town plaza, Santa Isabel Cathedral ug Isabela City Hall. Puno sab sa Christmas lights ang City Hall, Parque ug Center Island sa Zamboanga City ug sa Zamboanga Sibugay ug Zamboanga del Sur ug Norte. Hindi naman safety and healthy protocols at saka ang pinaka-importante talaga is the wearing of mask and the social distancing. So at least you get a feel of the Christmas holidays naman. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pipila ka suspitsado na dakpan sa naglahing anti-illegal drugs operation sa Cagayan de Oro City ug Upol sa Misamis Oriental. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, ana sa 5 ka mga individual sa Cagayan de Oro City ug Upol, Misamis Oriental ang nadakpan tungod matud pa sa pagkalambigit sa illegal nga droga. Prisuhan ang gitugpahan karon sa 4 ka mga individual human nadakpan sa kapulisan sa Kugon atol sa gilusad nga bypass operation sa Purok 3A, Barangay Gusa. Target sa mong operasyon si Joshua Fortis, 22 anyos, 15 taon-taon nang gisubay sa mga operatiba. Samtang atol sa operasyon, naaktuhan nga nagahit-hit og droga sila Gerald Labtan, 23 anyos, Eljan Madlos, 27 anyos ug Margie Madela, 18 anyos. Na-recover gikan sa mga dinakpan ang pipila ka sa 6 sa suspected shabu nga mobalor og dulan 14,000 pesos. Naagyod sila sa area, no? Diagyod mismo kot indiak nga nagpa-session. Ug ato silang nakuhaan og 2 ka gramo nga nagkantidad kini og 13,600 mo ni ang DDB street value. Depensa sa mga sospek nga igo lamang kuno sila nangaon ni atong tungura. Aminado hinuon sila nga nagagamit og droga apan wala kuno sila nagatulak. Nadamay ramon ko nagkaon na magimig kanon. Nya namay alam tong isa na kauban nga yung sulod sa kwarto. Wala may kabalo nga na siya kauban babae. Mo na dito pagkaitabuha pagkakuan alas 4 na to. Dito na dayon, nadakpan na sila, nanagan mo sila ako, nagkayong kanon dagan po ko ako. Wala man sir, wala ko kabalo na sir. Wala ka gagamit. Wala yun sir. Una yun sir. Sukad. Wala sir. Saan kaysa? Dugay naman sir, nagagamit ko to. Dugay naman kayo. Samtang sa Upol, Misamis Oriental, gidakop sa kapulisan kining si Macario Lantin Jr., 30 anyos, nga taga Buntong, Cagayan de Oro City. Human maaktuhan nga gagamit og illegal nga droga sa abandonadong balay sa Area 2, Malingin, Barangay Igpit. Nakadawat og sumbong otoridad gikan sa mga residente sa lugar nga nakita kuno nila nga mihitit og shabu ang sospek. Nasapon gyud no, indiak kini siya nagamit dinhi sa may abandoned house ni ang gisudlan. May gapuyo. So, as tip and report sa atong concerned citizens, atong community mo nung nasapon gyud kining subject person ato nga suspect. Tek, kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubungon sa mga dinakpan. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Gingong kampo sa terorista ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF na diskubrihan sa militar sa Sharif Agwak, Maguindanao. Nakita na maong kampo atol sa gihimong clearing operation sa 1st Mechanized Infantry Battalion sa Philippine Army, human gisulong sa BIFF Karyalan Faction ang detachment sa Barangay Labu-Labu sa Sharif Agwak, Maguindanao. Gisulod sa mga sundalo ang hilit nga lugar sa Barangay Labu-Labu ug dinhi nakitaan ang gamay nga kuta sa BIFF nga mao'y ginataguan sa mga terorista. Na-recover dinhi ang klase-klaseng bala ug mga basiyo ug mga gamit sa paghimo og bomba. Padayon karon ang combat operation sa militar batok BIFF sa Maguindanao. Karong nagsingabot ang Kapaskuhan kanung sa sagad musaka ang krimen sa Davao City. Apan karong tuiga, miubos ang hiyap niini. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Kung Berman, sagad musaka ang kaso sa kawat sa Davao City pero karon tuiga miubos ang ihap niini. Sa tala sa Davao City Police Office, sa bulan sa Oktubre unom lang ang na-record nga kaso sa robbery ug unom sa theft. Samtang sa November upat lang sa robbery ug upat sab sa theft. Mas ubos itandi sa susamang mga bulan sa nakalabayng tuig. So hopefully by December
Kung dili man siya mauos-os, at least pareho lang dapat unta na sa November. Measurement man po nato na sa effectivity po sa kaning ato ang beat patrollers, ang ato ang mga police operations, ang ato ang mga police visibility, og the rest pa nga mga presence sa kapulisan sa kadalanan, as well as sa mga malls o sa katong simbahan. Karong hapit ang Pasko, bisan gipailawom sa General Community Quarantine ng syudad. Lauman gihapon daw nga mudagsa ang mga tao, ilabi na sa mga grocery stores aron mamalit og ipanghanda sa Pasko ug New Year. Pero dili na sama kadaghan sa mga nakalabay tuig tungod sa mga gipatumang COVID-19 restrictions. Bisan pa man nga nakadeploy ang kadaghanan sa mga personay sa DCPO sa COVID-19 quarantine control points, doon na gihapoy gideploy aron magbantay sa mga vital installations sama sa simbahan. Pero ang pagpangawat man good mo resort sila na pag naay opportunity. So the motive is always there. So di na to sa tagag opportunity, dili jud madayon ang isa ka crime. So mao nang atong dapat iwala dito sa senaryo. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. 4th Infantry Battalion may paklaro sa isyu sa nabalitang namatay na ang NPA leader Alvin Luque ni adtong May 2020 pa. Gibutyag kaniadto ni kanhi 4th ID Commander Major General Franco Gacal nga usa kuno si Alvin Luque sa grabing nasamdan o fatally wounded atol sa engkwentro tali kasunduluhan og mga NPA sa Andap, Surigao del Sur niadtong Mayo ning tuiga. Usa kuno si Luque sa 20 ka mga NPA leaders nga may attend sa meeting sa Northeastern Mindanao Regional Committee sa mga lugar diyang nagkaengkwentro. Apan admitado ang kasunduluhan nga wala nila makita ang lawas nini. Gikumpirma karon sa 4th ID nga human sa among engkwentro, nagpatambal kuno si Luque sa patag ug nagpaayo. Kagahapon sa kadlawon nakumpirma nila ang gitaguan ni Luque sa Herminias Resort, Purok Milyon, Barangay San Agustin, Tandag City, Surigao del Sur. Napatay kini sa joint AFP-PNP operation diyang misukol atol sa pag-serve unta sa iyang warrant of arrest. Gibuksan na ang bagong opisina sa Philippine Statistics Authority Region 10. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Giablihan na ang bagong opisina sa Philippine Statistics Authority Region 10 sa downtown area sa Cagayan de Oro City nga mas dali maadtuan kung itandi sa kanhing opisina niini sa Barangay Gusa. In full operation na sab kini ug mamahimo nang mukuha sa mga dokumento sama sa birth, marriage, death certificate o certificate of no marriage record. Abli ang opisina alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, Lunes hangtod Biyernes. Nakadiretso na ta og serbisyo sa atong mga katawhan diri na maani sa opisina as soon as they have filed, no, naka-process na sa application form, nagbayad, so at most pinakadugay 3 hours. Mapasalamaton ang pipila sa mga kliyente nga moproseso sa ilang mga papeles sa bagong opisina nga anaa sa Barangay Lapasan. Mas advantage kay dili na kay kamo kuan sa traffic, dali ra imong pag abot dere. Dili ka maabtan sa traffic. Mas okay kayo yang kuan, yang plaster. Mintras gawlat po ka sa imuhang kuan number, pwede po ka makalaag sa mon. Hinoon sa karon, doon na pa'y mga minimal adjustments nga ginahimo sa system ug proseso. Apan anana sa sobra 300 ka mga kliyente ang ilang makaumodar sa matag adlaw. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Iro nga nahulog sa open canal gi-rescue sa kabomberohan. Gi-rescue sa mga sakop sa Bureau of Fire Protection ang usa ka iro nga nahulog sa open canal sa Glan, Sarangani. Alas 10 sa buntag adlaw Miyerkules, nakadawat og tawag ang BFP Glan gikan sa usa ka residente nga may iro kunong natrap sa kanal kilid sa karsada. Gisalig na lang sa mga residente sa BFP ang pag-rescue sa iro sanglit o sa kabalakang mamaa kini. Human ma-rescue ang iro dayon kining gihatag sa tag-iya kinsa mapasalamaton sa kabomberohan. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Milapas na sa 69.6 million katao ang adunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang sobra 447,000 na ang nagkasakit niini sa Pilipinas ug dulan 33,000 niini mga taga Mindanao. Sobra 69,619,000 katao na ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Doon na kapin 44,893,000 ang recoveries, 1,582,000 ang namatay.
Sa Pilipinas, 1,504 ang natalang bagong COVID-19 cases karong adlaw. Busa ana sa 447,039 ang total COVID-19 cases sa nasod. Miabot na sa 409,329 ang nakarecover ug 8,709 na ang namatay. Ug 32,879 ang adunay COVID-19 sa Mindanao. 26,408 ang nangaayo na ug 1,238 ang namatay. Usa ka 10-day-old baby boy sa Davao City ang nakarecover sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Tulo ka baby ang nalakip sa 125 ka nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City ni atong Miyerkules. 2-month-old ug 5-month-old baby girls nga taga Kabantian ug 6-month-old baby boy nga taga Barangay 19B. Silang tanan asymptomatic. Hinuno sa ka 10-day-old baby boy nga taga Tugbok ug 4-month-old baby boy nga taga Lizada ang nalakip sa 69 ka naka-recover sa sakit. Samtang ikalima ang Davao City sa dunay pinakadaghang bagong COVID-19 cases sa nasud kagahapon nga anaa sa 61. Misa ka na sa 7,319 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 4,732 ang recoveries ug 326 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, duha ka healthcare worker ug empleyado sa Police Regional Office Region 10 ang nalakip sa 24 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. Ang duha ka healthcare worker, usa ka 30 anyos nga babaeng nurse nga taga Kauswagan, kisa nagtrabaho sa pribadong ospital ug na-expose sa inahan niini nga nagpositibo na sa COVID-19. Ug usa ka 31 anyos nga lalaking wardman nga taga Lapasan, kinsa nagtrabaho sa usa ka pribadong klinik. Samtang ang empleyado sa PRO Region 10, 48 anyos nga lalaking taga-Patag, kinsa bana sa nagpositibo na sa COVID-19. Ana-ana sa 2,560 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,991 ang nakarecover na ug 117 ang namatay. Sa General Santos City, sirado ang buhatan sa Bureau of Internal Revenue o BIR Regional District Office sa syudad alang sa disinfection. Wala pa'y anunsyo kung kanu sa magbalik ang operasyon sa maong buhatan. Miabot na sa 1,224 ang total confirmed COVID-19 cases sa General Santos City. 1,065 ang recoveries ug 52 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Iawad sa Department of Tourism Region 9 ang mga tourism-related establishment sa rehiyon nga apektado sa pandemya nga mag-apply sa Financial Assistance Program sa buhatan. Lakip sa mga establishmentong pwedeng makadawat og ayuda ang mga travel and tour agencies, transport operators, adventure, sports ug ecotourism facilities, tourism trainers ug uban pa. Ana sa 5,000 pesos ang madawat sa mga establishmento gikan sa 36 million pesos nga pundong gigahin sa gobyerno ubos sa Bayanihan 2 Financial Assistance ngadto sa displaced tourism workers sa Region 9. Pero matod sa DOT ug DOLE, 10% pa lang sa pondo ang nahatag ug daghan pa ang wala naka-avail. Hangyoon karon sa DOT ug DOLE ang lugwayan pa ang aplikasyon sa maong programa. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa patay upat samdan human madisgasya ang usa ka SUV sa Zamboanga, Sibugay. Mao kini ang kuha human mabalintong ang usa ka SUV sa Puro Quirino, Barangay Poblasyon sa Diplahan, Zamboanga, Sibugay, Miyerkules sa hapon. Giilang namatay nga si Abdul Masanang Ditukalan, samtang giila ang mga samdan nga sila Jamnairi Ibra Ditukalan, Abdul Rauf Makaayaw Kalandada, Fatima Ditukalan ug Aisa Ahmad Ibra, pulos taga Ipil. Gikan kuno sa Marawi ang mga biktima pauli sa Ipil diyang pag-abot sa lugar. Kalit mibuto ang ligid sa SUV hinungdan na balintong kini sa makadagang higayon. Gidala gilayon sa ospital ang mga samdan. Mipagawas ang PhilHealth Region 11 og guidelines alang sa mga wala na makabayad sa ilang contribution sa PhilHealth tungod sa pandemya. Subay sa PhilHealth Region 11 Advisory ang tanang PhilHealth members ug dili members nga na-admit sa mga accredited nga ospital nga walay kapasidad nga mobayad, mamahimong mopailam sa assessment kalabot sa financial capacity aron makabaton og certificate of indigency. Mamahimong kuhaon sa social welfare officer sa lugar ang
kung asang ospital o sa lugar asa nagpuyo ug pwede usab sa duol ug mas accessible nga social welfare officers ingon man medical social workers sa bisan asang gobyernong hospital. Ang Certificate of Indigency i-attach sa PhilHealth membership registration form nga dadon sa pinakaduol nga buhatan sa PhilHealth. Kung dunay Certificate of Indigency, ang gobyerno na ang mobayad subay sa mga benepisyong makuha gikan sa PhilHealth. Sa kasentenarya, nakadawat og 100,000 pesos cash gikan sa Department of Social Welfare and Development sa Dipolog City. Personal nga gitundo ni Dipolog City Mayor Uy ang 100,000 pesos cash kang Lola Aurelia Sebe sa balay niini sa Puruka, Lumboy, Barangay San Jose atol sa kasulugan siyang ika-100 nga adlaw na tawhan niadtong December 7. Bisan hinay na kuno ang pandungog o ganap-hanap na ang pananaw ni Lola Aurelia, makalihok pa kini sa mga simpleng gimbuhaton sa balay. Dakong tabang na kuno ang kwarta nga kang Lola Aurelia sa iyang inadaw-adlaw nga panginanglanon sa iyang tambal ug food supplements. Nakita ang mga dolphin sa dagat sa Tagum City, Davao del Norte, nag-viral sa social media. Sa video nga kuha ni Theo Rillion, makita ang mga dolphin nga naglukso-lukso sa kadagatan sa libuganon Tagum City nga daw nagdula. Sumala sa uploader nga nagjogging sila sa iyang mga kaubanan diyang iyang nakita nga mitumaw ang mga dolphins. Wala usab nila kapugni nga muhunong aron makita ang mga dolphin, labi pa nga talagsaon na kining may tabo sa lugar. Matud pa ang pagtumaw sa dolphins indikasyon na limpyo pa ang dagat sa lugar. Kapulisan sa Davao City nang hatag og pinaskuhan ngadto sa mga kaigsuonang lumad sa Manuel Dianga sa Davao City. Gibisita sa Davao City Police Office ang komunidad sa mga lumad sa Barangay Manuel Dianga aron manghatag og dulaan og pagkaon ngadto sa mga bata. Samtang mga food packs sa mga ginikanan ang gituno sa kapulisan. Matud sa kapulisan, luyo sa pandemya, kinahanglang ipabati gihapon sa mga nanginahanglan ang diwa sa Pasko, pinaagi sa pag-ambit sa mga gasang nadawat. Istriktong gipatuman usab ang health protocol atol sa pamaskong handog sa kapulisan. Mga kapuso, 14 kaadlaw na lang, una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkadayng rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!